Laisa! Ah. Bataan eh, dugay kay mamata. Mura mong mga nay katabang diri sa balay, daghan kay gipuson. Wa mo nang hugas gabi eh. Pagbangon na mo kay mangiskwela pa mo. Bataa mo. Angel, utro pud ka. Sige ra kag kiat-kiat. Mabata pa mo, bantay lang mo di mo manggitarong og eskwela mga bataan mo. Kapoy na medyo kog panarbaho para ninyo, sige kog panglabandera. Nya ka mo, magkiat-kiat ra mo ng eskwelahan ninyo. Makating classes pa. Ikaw ko, mikyat, bantay lang kami kiyata ka. Dili mo, pamahaw na mo dire. Binignit na ito ang pamahawon do. Tay kuan. Binignit lang, tag-isa ra taga kuan kay walay budget. Tag-isa ra ka kutsara ha. Bantay lang mo, di ko manggitarong og eskwela, mga bataan mo, gikapoy na ra ba jud ko panarbaho para ninyo ha. Napay inyong amahan, magsigirag kahubog. Mo magkiat-kiat pa mo, mga bata pa mo, magsigirag magkiat-kiat sa eskwelahan ninyo. Pangaw na mo diray, pamangon na mo. Laisa, nagsige na uroy kay hid-hid-hid anang imuhang naong. Naingon na uroy ka og kuha na ng imuhang naong ha. Naingon na mag beach crap ana. Ginagawa Bata pa nimo mo may pagtungtong nimo high school magsige na kag makeup makeup. Oh no. Bantay lang jud ka sa kuha jud. Sugod na jud siguro kag kiat-kiat uyab-uyab ba. Bantay lang jud og gina kami eskwela, undang na lang. What? Pag makeup makeup na lang diha, pag uyab-uyab na lang diha. Mura gihapon magsige ta gasto ninyo, magsige ra mo uyab-uyab. Tarungan na inyong magkinabuhi ha. Gikapoy na ra ba ko? Pangaw na mo diri ba? Gikapoy na jud mo ginulat kamo pa pangatimanon kamo pa panguhan dali na diri mikyat. Sige ra kag atubangan ng cellphone, sige ra kag atubangan ng laptop, daingon na kakamura og mga anak sa dato ha. Labandira ra ba jud inyong inahan, inyong amahan mangunguling ra. Daingon na mog mga anak sa dato, hilas ra kay mo. Mo jud ko na inyong ginapakita sa inyong eskwelahan ba nga na magsige ra mo hilas-hilas. Pangaw na mo sa muka ninyong dugay kay mo mangaon. Mama, uy, si Yayo, Yayo. Mura ra mo kamo pa pang atimanon, kamo pa magsige yaw-yaw. Naingon na kag kuan ang sige nimo pang chismis dito sa imong eskwelahan, sige ra kag kakitag sinyong bagay. Nakabungi-bungi na na imong naong, sige pangitag sinyong bagay siguro ba? Tarong na imong kinabuhi ha. Ikaw Laisa, sige ra kag kuan-kuan na na imong, sige ra kag pa make up. Imong manghod di ka katrapo ning sipon ani imong manghod oh. Sipon mo na kwe. Oh, no! Unsa na naghalo na nagbiliglit og sipon sa imong naong. Bantayan ang imong mga ikaw ang ina, bantayan ang imong mga magulang sa eskwelahan. Nagsige ra mo na sila laptop, cellphone. Ang isa nagsige pong make up, make up. Asa ang uyab ng part? Ambot, asa ta oy? Asa sa mo, Bart? Nag-email ko, Bart. Sige tang uyab-uyab ng part. Ikaw, di lang ako. Naan ko uyab. Magtarong sa kita eskwela ni part kay lain kay uyab-uyab tag sayo part. May pampulis ka, Bart. Pulis ko part, mamusik ko mga puso sa mga babae. Bay, igat-igat na ka ha. Legrado. 75 lagi. Wala ka sa part bago uyab-uyab. Ikaw po part panako ko. Part sa mga to part 76. 76 wa. Di ba, ang kukusan mo. Ayaw magsaba ka, mama, nga na ako crush. What? Ay, humog ka, mama. Ayaw sumong mama, kasad ang kita. Si ayo pagpandira up. Ayaw, kasabaan lagi. Hala, ay ako, hala. Hala, wala ko crush ka. Baklay na ta. Tara na. Bantay mo, mama. Wala man iskil akong crush. Oy, di man buo akong adlaw, oy. Bakit ano mo crush? Hinahinaway pug ka sa mga imong crush daw, be. Eh, wala akong crush. Ayaw isumbong ng mama kay kasantay jud ta, Jod. Ay, kita ginto lang mga sa tanan. Oy, labot. Kaya gid ako makita ko crush. Bo. Bo, mo ay kaigat na lang mo. Ngagi na po itong mga igat oh. Igat kayo, mga bata pa gani. Ay, sa pag-uyab-uyab, di part apart. Kailan ko kapag ika'y nakita, naalala ko ang iyong mata. Alam mo kapag tayo magkasama. Igat pa ninyo, oy. Ay, patay diri isa diri. Suya man, kay wala may kuan. Wala. Wala may naibog sa iya ha. Ala, ibog na sa mo. Basta mo mo. Gani. Gani kabalo pug ka. Daon. Sabay pa mama ho.